cathedral sa Talibon. Unya, for now, na ako sa Talibon na assign. So, medyo layo ang biyahe. So, karon ang topic sa itong recollection, kabahin kini sa returning home or pagbalik sa panimalay o balay sa Dios. So, before ko mo discuss kabahin ini, tuguti ko sa share kaninyo ambit kabahin ng spiritual exercises kanisiya mo kini ang gina-practice sa mga Hiswita nga pari unya gi-share pud ni sa mga pari sa katong gusto magpalam silang espiritualidad. Importante ni kay mao gini mag at least magiya. Di na ko ni i-discuss o taman-taman naray kabahin ini at least aware ta. So kani itawag spiritual exercises of Saint Ignatius of Loyola. Siguro di mo familiar ani nga santo nabay gadibusyon ni San Ignacio. Maragwa kay di makinisikat nga santo dinhi sa atong probinsya. Siguro na gamay. So at least gamay background kani si San Ignacio de Loyola usa ni ka Espanyol na pari. Siya ang nagtukod o nagbugna sa Society of Jesus kanang gitawag og mga Jesuits. Siguro familiar ta na mga eskwelahan gitawag Ateneo de Manila University o kanang mga Ateneo. Sila ang nagtukod na usay tag-iya. Sikat ni siya, di tungod kaya nagtukod siya sa mga Hiswita, kundi sa gitawag spiritual exercises. Part sa among program pagkaseminarista, ma-undergo 30-day retreat. Ang sama ka ng 30-day retreat, usa ka buwan nga mamalandong mga tumi sa usa ka retreat house. Sa among case, dito mo sa Banawa. So, 30 adlaw, dito wala mi pagawasa, narmisod, na malandong, nagampo, kabahin sa among bukasyon. Na dito pa na mo masuta kung kitawag pagimi sa Dios. Kay ma'am gani nga time nga mas makasabot sa among galingon o plano sa Dios. So naray duha ka butang nga akong share nyo kabahin sa spiritual exercises. Una kining gitawag og spiritual consolation. Makita ba sa likod? Anyway. Kaning spiritual consolation mo ni ang lihok sa atoang kalag. Something interior sa atoa. Interior movement. Makabaluta kung nata sa spiritual consolation kung naata sa tawagan ni we are moving towards God's active presence in the world. Pasabot nini, kung mabati ninyo nga duol kayo mo sa Ginoo ug daghang mong grasya nga nadawat ug nang bag-o mo ng pisal namo sa estado sa spiritual consolation. Unya, ang kaning opposite man itawag spiritual desolation. Unsa man ni siya? She or he is moving away, palayo from God's active presence in the world. We know we are moving in this way when we sense kaning growth of resentment na ikasuko, pagkadili mapasalmaton, pagkahakog, pagduha-duha, kahadlok, ug uban pa. So kung mabati ninyo, for example, karon urasa, karon panahona, nga naay something, di mo ka-explain, naay something negative, possibly, di po kayong sure, kaya naman na yung psychological dimension nga dapat i-consider. Possibly, anamo sa estado sa spiritual desolation. Mapod, kanang mga tao nga naa sa estado nga gusto mag-commit og suicide, anaa sila ani nga spiritual desolation. Nga naman, kung nata sa spiritual desolation, di mangita ka buhat og mayong desisyon. Kita dool man ta sa dagat, mura na siya kanang panahon sa bagyo. Di ba di ito makita kung saan nas ilawom? Mapod na ang experience sa spiritual desolation. Mapod, ang akong tambag ninyo, kung anaa mo sa spiritual desolation, kabalo mo nga di, wa mo sa maayong tawagan wa mo sa maayong estado sa inyong spiritualidad, ayaw mong buhat o desisyon. Ano man, once you make a decision, for sure, that decision will not be good. Manang mas maayo, kung mabuhat mong spirit o kanang decision, kung namo sa
spiritual consolation. Ako ning gi-share, at least di lang po ni pagkakaroon, magamit ni ninyo sa inyong everyday nga, tawagan ni everyday nga panginabuhi. Inimatan sa buntag or once na namo sa inyong trabaho, nabati ninyo nga na something negative. Tungod kay natabo sa inyo ha, or na may nabuhat nga sala. Kung ano mo kabalik sa tawagan niyo mo pangupisal, for sure na amo ani nga spiritual desolation. Unta makatabang ni ninyo kay lisod man ng wata kabaw unsay nahitabo sa tuang kaugalingon. Next, kanay pong spiritual warfare. Siguro familiar ta ani nga butang tungod ni Father Darwin Gitgano. Di ko sure kung nakahatag bisag talk dinhi. Pero sa Facebook, sa YouTube, makita maginato nga aduna siya mga talk kabahin sa spiritual warfare. Sa uban nga di pa familiar ani, kaning realidad, kaning duha ka realidad ni exist ni sila sa atuang palibot, whether we like it or not. Ano man, kanipod nagabase sa akong eksperyensya nga sa mga parokya akong na-assignan, nakaingon niyo ko nga ilabi na kaning usa sa ubos. By the way, kung di klaro, muna yung mga anghel ang gilaglag. Kaya one time, nihatag ko recollection sa mga bata, gingon, English speaking, man siya, what is that? I cannot understand. It's something weird. Inganaan ko sa bata ko siya kasabot. So kaning ubos nga part, muna yung katong mga anghel gilaglag. It's just an image based on the interpretation of the painter. Pero, going back, sa mga parokya akong na-assignan, naman ko yung mga kaingunta nga giyawaan. Nga naman, for example, ang usa ka babae, kay kasagaran babae magurang makuan, ma-possess or ma-oppress. I can't explain nga nung kinahanglan og unom ka tawo, unom ka lalaki ang pugong niya. Di man na siya normal. Unya, og nai-relate sa santo ipaduol niya, mo react man. Og the moment nga ipatong na sa pari ang iyang kamot special exorcist, mo react. So it is not psychological. There's something spiritual. Pero kaning duha kabutang mag-uban kinang duha. Pero at least akong ipakita kaninyo nga kani ani aran sila sa palibot. Kaya depende nato kung kinsa atong sangpiton. Kaning usar ba sa ubos kay active ra boy kayo ni. They are always there trying to make us looking for our downfall. Pangitaan ta o asa atong weakness. Unta, kung naamata sa spiritual desolation, atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga mabalik ta sa estado sa consolation kay ang mga anghel man magiya. And just to add something, siguro katong di po familiar, sa atong palibot, makaingon mo kita nga adunay mga tiawan nga lugar. Makaingutan na ay diwindi na unsa pa na nagyan na sila. They were once angels, but they rebelled against God. Mapa na sila, kadausan ni nanay gahom, wa tanga sa Ginoo lang gahom. Nagpabilin na ilang gahom, but ang ilahara is that kung kita masayop, we can go back. But for them, they cannot. Munang gilaglag din, sila din sa kalibutan as a punishment. Munang once ang usa ka demonyo abot nga mas kuskan pa sa ana, mahawa ginang usa. Kay territorial man na sila. They want to conquer a certain place or a certain person to show to them, to pakita sa tuang dapat mahadlok ta. But it should not be. We should be firm enough in our faith nga mas kuskan ang Ginoo kaysa kanila. Karon, introduction ba to? Singo tingala mo. Karon adunay tulo ka topics, tulo ka butang nga atong pag-eskutan karon muntaga. Una kining gratitude or pagpasalamat, ikaduha kining repentance, paghinulusol, ikatulo kining service o serbisyo. Mauta na lang ko, mga LLM ba mo or mga parokyano, tanan? Sagol? Para ba ni sa inyo hang renewal? LLM. Okay.
Kay kaning last part, kining service or pagserbisyo para gyud ni sa mga nag-alagad sa simbahan. Una, kining pagpasalamat. Let us be grounded sa reality nga nagpuyo ta sa karon nga kalibutan that exhibits ingratitude pagka dili mapasalamaton. Unsa may naiduha ka symptoms niini. Una, kining always complaining and bitterness. Most people focus on the negative experiences, neglecting the blessings they receive. Ato manang nasinati gyud nga kasagaran ang ibungat gyud sa tao ang mga negatibo nga nasinati nila sa ubang tao. Muna nga kita pod og di ta aware, maapektuhan po ta ana. Usahay kani paggamit nato sa ato ang mga cellphones as we browse through social media, diha nato makuha ang mga nagkadaiyang mga negatibo nga eksperyensya o kita ma-adapt po nato. Mao nga karon ang social media, especially kanang ato ang mga Facebook accounts, is an avenue to express one's bitterness. Mao pod nga danhi nato makita sa Facebook. Sa Facebook na makita nga atong silingan ay kaaway. Kadito man i-post tanan, ang pangutana na, di ba pwede na inyuhang maistoryahan? Mana nga, one time ko nga, na pa kaaway silingan. Kaya nag-post na pod. Siguro, it is good to express one's feeling, pero Facebook is not a good avenue, a good place to express your opinion or feelings. Kay once you post something, everybody will know. Unya, di ilang sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan. Unya, sad to say, kung mo po'y nakita nato, ug naaputaan na nga tawagan ng realidad, ang buhaton pa nato, mag-post po ta. Musundog po ta. Kaya gusto nato makakuwag simpatya sa ubang tao. Sahay, manaingon nga, before we judge on a particular thing, we better see the realities. Ang ako ang version, iyahang version. Mas maayo nga we have to listen sa duha ka version before tamo hukom. Kay usahay bisig musipya ta, mudapik ta sa tao nga kuanra, siya ang nakabuhat og di maayo aton ta ni dapig. Muna nga I encourage you na do not follow this trend because it is not good. Be an agent of change in these postmodern times, especially itong mga kabatanunan tani. Ayaw na dugangi ang katoksik sa social media. Unta, maundang na. Especially kung mag-iskot na galing politika. Kabalo ko, aduna kita'y nagkalanlain nga political affiliation or political colors. Pero usahay, I feel so sad sa mga medyo maedad na. Ano man, di po tanan nga na makita nyo sa Facebook, tinuod. Ang uban na ginama through AI. Muna, mutuo ta dayon, si Kuan niingon dani nga nga. Pero if you try to see ang video, ginama na siya. Ginama na siya just to influence people. Makuha nga to influensya. Muna nga, we have to be careful. Mapod, just to add something, before we post or share, check, always, think and check kung tinuod ba na. Kay basig nagpadayon po dugang o bakak kay binuhat-buhat na sa uban for their monetization purposes in the same time makuha kuan tawagan ni simpatya sa ubang tao. Ikaduha nga symptoms kaning gitawag og lack of recognition. Many people fail to acknowledge the efforts of others. We must learn to say thank you. Ako ning naobserbahan sa mga kabatanunan nga naiuban ug muhatag sa kabutang nga digid magpasalamat. Mayo pa ning mga naedad kay mapasalamat pa gyud. Pero sa garang batan-on sige dawat pag-iing salamat. Muna nga, we must practice to say thank you.
Kay wata kabaw, kanitawhana, na-exert ita nag-effort para tagaan ka pagkaon, tagaan ka ng butanga. But you fail to recognize the effort of that person. Again, kung naman tayo madawat, we must learn to say thank you. And then, if we go to the spiritual dimension, gratitude is to realize that everything you receive comes from God. It is grace freely given. You need to have a heart full of gratitude. Unta, makita po nato nga matag adlaw ang Ginoo naglihok sa ato ang kinabuhi. Ano man, naiuban, inikmata, trabaho dayon. At least mahatag man lang tagpila ka segundo nga may nga, Lord, salamat nga buhi pa ko. Maayo kong panglawas. Ang uban in taon, pagkuhan mo, nakamata buntag. Ang uban to sa ospital. Naningkamot in taon nga buhi, pero moto, wa na chance. At least you give thanks to God. Thank God that namoy maayong panglawas. At least ma-recognize sa ninyo. Ug siya, magpadayon nga naglihok, unta magpadayon bitag magpasalamat. Ug mo ko ni akong pangutana para kaninyong tanan. Unsa ang magrasya or blessing nga imong nadawat nga pasalamaton ka sa Dios. Adunay daghan, pero sometimes we cannot see it. Nga naman, we focus on the negative things around us. Sige na tayo nga, ngani nga na, sita panglibak, sita istorya di maayo. Pero we don't know, you don't notice that God is giving you blessings. Mapod, just to share you something, that kani akong bukasyon nga nadawat is a product of many years of discernment. Ano man, it took me 16 years sa ako ang seminary formation o 2 ka tuig na nasa gawas. Usahay, makaingon ko nga, gitawag ko sa Ginoo, muna magdugay na kayo. Ako makabatch uban, nangapari na. Ang uban, nahimo na professional. And then I asked myself, where am I? Where God is leading me? Then last March 17, ikaingon ko nga, maunag yun ni. Motong ipasalamatan yun akong Ginoo, kung gihatagan ko nining bukasyon, di lang para sa ako ang kaugalingon, kundi pagpanerbisyo sa katawan. Pagpanerbisyo nga, usahay, di gyud lalim kay kapoy. Pero kaingon ko nga, it is for the glory of God, I will continue serving Him. For the time being, mapo sa takarayot, kaya nalang ko'y kwaon, kaya na kumadala diri.
Karon padayon kita sa atong pagpamalandong. Pasensya na kay nabili na kong Biblia sa pagdali-dali. Ikan po ko ni-serve sa misa sa Talibon. Biyahe tayo manang paminok madang Biblia. Kanina, kung mo-recall kita, we talk about gratitude. Karon, ano yan po kita sa ikaduhang topic, kabahin sa repentance, paghinulusol. Karon atong paminawan kining Ebanghelyo, sumara ni San Lucas, kabahin sa anak nga nawala. Ug gipadayon si Jesus sa pag-ingon, dahil usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka tawo ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahin, usa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ng iyang katigayunan, tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin, ug milangyaw siya sa layong dapit, diin iyang giusik-usikan niya ang masalapi sa mga kahilayan. Hantod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita, unahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa ka mga lumulupyo niadtong dapita, ug ipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa mga bunga sa kahoy nga gilawg ngadto sa mga baboy, tungod kay wala na mikuha kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop, ug miingon siya, nasobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako anhi dapita, mamatay na sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan, ug sultian ko siya, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angay ilhon imong anak. Isipan na lang na ako usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakita ng iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak umidagan aron pagtagbo kaniya. Unya migakos ug hilak kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, di na ako angay iluhon nga imong anak. Sa duol pa sa balay, nabati niyang huni ug mga pagsayaw. Busa gitawag ang usa sa mga sulugoon, unya gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag nga sulugoon, ang iyong manghod mipauli ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga baka, tungod kay naiuli man maayong lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa ilang balay. Busa migula siya ang amahan, pareha po ning sala. Once we commit a sin and we keep on doing it, di kita kabalo nga ana-ana ta ana, kay mura man na siya gitawag ecstasy. Di na to masabtan nga ang temporaryo nga kalipay. Pero sa pagdagan sa panahon, nay kitawag og kahawang sa kaugalingon, nga di good masabtan, kitawag emptiness. Mao pa ni nga naiuban nga dugay ng makaingon ta, dugay ni wa mobalik sa simbahan o nagpalayo gyud taman sa simbahan o nagpalayo sa Dios. Nagoy punto silang kinabuhi nga makaingon sila nga gusto na kumubalik sa Ginoo. Kung sa may pinaka-concrete ng experience nako, kanang time nga mukuy ko pari nga dihugan, labi na kung ang background tawhana, wa na mabalik sa simbahan sa pipila ka tuig. So dito, makaingon dyan ko nga, maingon man ang katunay gidihugan nga, kuan, Padre, pasaylo ako, kay dugay na kung mabalik sa simbahan, napalayo ko sa Dios.
ug karon gusto ko mabalik niya kay himatyon ako. Unta di ta maabot sa ana nga punto sa tong kinabuhi nga mulayo tagtaman sa Ginoo. Mapo ni akong awhag kaninyo kay kailama mo danig sa namuyo. Kung aduna mo'y nakita nga makaingon tag makasasala sa katilingban, umusod gali sa simbahan, unta inyo tanang pasagdan. Kung magampo sa diha, dili unta ta mo criticize nga, nisud makasasala o. Ato timan-an nga simbahan di lang para sa mga santos, kundi para pud kini sa mga makasasala. Mo gali nga si Kristo, ni nga ni sa kalibutan, di man para sa mga santos, katong mga santuson, kundi para sa mga nawala ng karnero, ang mga tao nga nawala. Kita unta nga naa sa parokya, kita untay magdasig balik nila. Kung kinahanglan sila confession, inala niyo Padre Cura danhi, ug unsa ng sakramentong kinahanglan. Ilabi na kung kanatawhana anaa na sa part sa kamatayon. Kung na yung silingan, paryente nga nada ng estado, potan gusto ba niya nga madihugan? Gusto ba niya mangupisal? At least kamo mahimo mong instrumento sa Ginoo. Kanang tawhana nga mabalik. Usa ka na ka merito para kaninyo na kamo nagdala. Kamo na yung instrumento nga balik na tawhana sa Ginoo. Sunod kining paminaw or listening. Ang sala nagtanyag og temporaryong kagawasan o kalipay. Mao gani ang giyong ganiha nga wa man sala nga sa sundanan di maayo. Every time nay ang yawa magkuan sa tua, ma-appear man na something good, something nice, something attractive. But along the way, wata kabalo nga ana-ana taana, muratag na trap kay may hatag temporaryong kalipay, but at the end of the day, we feel empty in our hearts. Ang pagkinabuhi nga makasala, sama sa baboy nga napuyo sa ad. Siguro, kita naman ta, unsay kuwan sa baboy. Unsay nas baboy sa nas ad, makita po nato nga kung di nito hinluan ang ad, ang baboy mahigda guna sa ihang hugaw. Mapo na, nga kung mahigda na sa hugaw, ang langaw, uduol. Dama na magkabaho. Mapo na siya, nga adun na gitawag og smell of sin. Naiuban makasinati ana. Naiubang taong igrasyahan sa Ginoo nga masimhot nila, makabalo sila nga kanatawhan na dugay na gyud nga wa mangumpisal. Kanatawhan na nagpalayo sa Ginoo. Ngano man, naay isa ka butang nga di nila ma-explain. Nga kanatawhan na daghan naggibuhat. Daghan naggibuhat pero nagpalayo gyapon sa Ginoo. Unta, kung na opportunity nga mangupisal, kabalok nga di ginalali mangupisal, ilabi na kani mga sala nga bugat, mga sala nga makaingon ta nga atong intentional nga nabuhat. Pero unta, with all humility to God, we go back and ask His forgiveness. Sunod, magyapon, in this kind of ministry, especially kung kato ng alagad simbahan, we need to listen. Kinahanglan kitang maminaw. Ang inyong Padre Cura dinhi, gibutang sa atong talahurong obispo para maggiya kaninyo. Unta maminaw mo. Ngano man, adunay sa kaparokya nga akong assignan. Anay grupo sa mga parokyano nga gahi ug ulo. Sila ang magbuot, sila ang decide. Giingnan na nga mo decision, pero di ka sila musubmit. Atong timan-an nga kaning pagpangalagad, kinahanglan kitag maminaw. Kay kani ato nakita, but we don't know, certainly, na nakita ang Padre Cura nga mas maayo pang opsyon nga makatabang kaninyo. Nga naman, for example, kaning mga debosyon, kabalo ko kada parokya na kusog nga debosyon. Na yung mga parokyano nga magtuman, nga kani dapat ang debosyon, dapat tanang tao musunod ini.
Pero ang pautana na, nakatabang ba na? Nakatabang mo na pagpalambo sa parokya? Usahay, kini atong personal nga interes yung mulabaw. Gusto ta mag-impluensya sa uban para maagni ang katawhan. Kaya doon naman tayo gusto makuha. Kato nga parokya, nasay na nako, ang tig-promote ato nga devotion, aduna siya hidden interest. Unsa man ang interest nga naniya? Kwarta. Kaya once ang bugna ang devotion, o daghang mga tamo sunod, namo gunay donation. Na one time, da isa ka grupo nila nga gikasab-an ko. Kaya nga ko nung i-question ako, nga nanganang butanga. Pero pangunta na anak, ako sa ginan niya, take ka ng atop sa inyuhang kapilya, pwede usa ka tawre mo sponsor danha. Di ba gudbati, kinahal mo, tabang gimi, kay para dani nga nangana. Mo lagi te, sige mo pa ning kamot, pero wa may accountability. Ang kwarta nga ni Sod, ihatag mo, pero gipakita ba na ninyong grupo kung dis ay gamit ang kwarta? Wala man. Blinded ang mga followers. Moto, nga giina sila nga wala na misa sa inyuhang kapilya. Kay di man mo maminaw, gusto man og inyuha matuman. Mao na nga sa atong simbahan, unta dinhi sa inyong parokya, wala tay nga na, maminaw gyud ta. Especially kung maingon natong kura o mo desisyon na ang obispo. Kay kaning simbahan di man ni democratic. Kinahanglan gitag maminaw. Sunod kining pagkamasinugtanon or obedience. Kato nang alaga dinhi sa simbahan o mga parokyano nga na dinhi. You choose to serve freely. It is right and just that you obey the authorities of the church. Remember the first sin of our parents, Adam and Eve, was disobedience. Connected na ni siya sa akong giingon nga gibutangan mong padre kura pari dinhi nga mo giya o mo alagad kaninyo. Maminaw ta, at the same time, mo obey ta sa desisyon. Atong timan-an nga kaning obedience usanis sa mga lisod. Lisod nga naman, kung anam tag katigulang, mukagahi atong ulo. Mas may bag nga bata tudluan kay musunod pa. Nga nilang, anabay kadibusyon din o kanang Our Lady Mediatrix. Wala ka mga nani. Familiar mo na nga imahe? As of this time, the church has decided, the Vatican has decided, nga there is no supernatural thing ana nga devotion, ana nga imahe. Kung di mo familiar, kan Our Lady Mediatrix of all graces dito na sa Lipa, Batangas. Then, as early as 1940s something, giingnan ang mga madre nga dili ipakalat ang devotion, pabilin ang devotion dito. Pero kung na problema, naminaw ba sila? Wala. Ang katong madre nga gipakitaan sa birhen, wa na mahimong madre. Nahawa pagka madre. O daghang pang nahitabo nga mga butang. Pero problema adto, wa man sila maminaw. Tungod dagi kay ngani man, nakita daw niya ang mahal na birhen o nakipag-istorya kaniya face to face. Atong timan-an, ang atong picture ang ipakita ganiha, ang yawa, pwede na mapakita ninyo, isip si Maria, isip usa ka santos. Pwede na sila. Kaya sila gahom. Na sila. Kung example sa inyong balay, nagpakita si Maria, ayaw magtuo dayon. You have to test. You have to check kung tinuod ba. Ina, kung ikaw gid si Maria, ubanta sa simbahan. Muluhod at tubangan sa tabernakulo. Ug di gyud na muluhod, ug di gyud na maampo, di gyud na si Maria, yawa na. Naghanang nailad ana, ngano man. Kunay itawag apparition. Kitahay dinhi dapitan ay napakita. Kasagara sa mga tao motuo dayon nga mauna na si Maria, mauna si ngana, kasagara Maria man. Pero kinahanglan tan-awon ayaw mong tuo taon dayon. Maghuwat ta sa pronouncement sa
simbahan. Kung modeklara ang obispo nga kani tinuod nga aparisyon pinagi sa kuan sa simbahan, ana pa ta motuo. Kay ang matabo na gapatutuo ta, ilabi na kahapit na magbirnis. Daghang gapatutuo, mga tug malangom mo sa nadiha kay ato kuno ana. Pero going back sa topic, unta inyong susihon. Ayaw mong tuo dayon. Kay basig musipyat mo. Di nam din na Ginoo na inyong gikuan. Di na si Maria. Kundi yawa nam din na kagiilad mo. Sunod nga kuan at tanawin ang mahigugmaong amahan. Maninggikan po ni sa Ebanghelyo ni San Lucas nga apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay. Nakita na ang iyang amahan kaniya sa layo pandapit. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ug tan-awan nito kini mga verb na nakita, naluoy, midagan, migakos ug mihalok kaniya. Mao kini ang imahe sa atong amahan. Morning nga, the experience of God, God encounters us in our experiences. Sometimes He uses others to make us feel His presence. Mapod tong kanina, katong gi-share niyo about sa bata, ako ipunta ng bata, asa man ang Ginoo? Ingon sila, nakunos langit, galutaw ta langit. Asa lagi napita? Tudlop sila nga na. Pero, kabalo mata ang Ginoo na sa langit. Pero we have to acknowledge that God is also here with us. Emmanuel. Ano man, gamiton sa Ginoo ang ubang tao pag-remind kanimo. Pag-remind nga kinahanglan na mag-usab ang imong kinabuhi. Usahay, di kita minaw kay taas tong garbo. Wata kabaw nga gusto sa Ginoo nga magbag-o na ka na imuhang bisyo. Kanang bisyo nga dugay nimong gibuhian. Dugay nimong buhian kay utod pa, lami man. Labi na ka na paghubog-hubog or mga drugas. Makaingat nga, nagi something. Pero before may tabo ang dako nga disgrasya, ga-warning na nimo ang Ginoo nga undangin na na. Magamit siya ibang tao. Unta, pinagi sa itong pagtuo, makita ta nga ang Ginoo magamit sa ibang tao, pag-remind kanimo. Kinahanglan ang bukas sa kasing-kasing aron kita makita sa iyang mga aksyon o buhat. Ang atong katig-a sa kasing-kasing gunahuna, nagpugong kanato sa pagsugat kaniya. Manigyan itong may encounter ng Ginoo kung sarado utik atong nga kasing-kasing. Ano na yung mga tao nga ni? Nga lisod, ablihan na hunahunag kasing-kasing. Sunod, ang coming home experience. Magyapon, ikan kini sa Ebanghelyo ni San Lucas nga unya miingon ang anak nga to samahan. Tay, nakasala ako sa Dios o kanimo, dili na ako angay ilhon na imong anak. Kanya miingon ang anak nga to samahan. Kabahin din ni kaning pagkinulsol. Kanina ako nang gi-share yung kabahin din garbo. A pride that prevents us from forgiving others. Mapod nga ako nakita nga naanamtag katiguang atong garbo na anam kataas. Kung maka-encounter tag tao nga mulabaw sa atong garbo matandog, adunagoy unsa man. Kagubot, pag-away. Ngano man, o na tao nga nagbuhat, o dili maayo ka nato, atong tendency is to react. Muriak kita. Nga bantay kang bawas ko nimo. Bawas ko nimo nga ni nga na, buhato na akong mabutang para pagdaot pabalik ka nimo. Pero sahay, mabuhat man nato ang bawas, pero deep inside, nagay something nga bugat. Di ta malipayon. Kay maom ka na, muna akong problema. Muna, the virtue of humility or pagpaubos allows us to accept and forgive those who have wronged us. Balo ko ang balikon nga, dili sayon magpasaylo sa uban. Muna nga, kinahanglan og enough nga panahon. Siguro, di man karon pero sa umaabot
kanang time nga ready na ka o ready na siya. Mao na time nga pwede nimo na sa kuan. Kay mao pa, kung init pa ng butanga, ayaw ta hikapa. Kay basig ikapoy sunog o ikaw mapasok. It takes enough courage to say sorry. Kung ikaw nakabuhat o di maayo, umustura kag sorry na murag di gilalim. Pero it is our Christian vocation that calls us to be courageous enough to forgive others. Sunod kining pagpasiguli sa dignidad. Siguro nakita nyo na nga picture nga na ay kanang kuan, biste, singsing o sapatos. Sa panahon ni Jesus o katong panahon na, once matagan na ang ilang anak, for example nga dibiya, pasabot na gihatag nagbalik ang dignidad nga nawala sa yaha. In other words, that person becomes part of the family again. Mao man ang concrete nga simbolo nga balik na siya sa pamilya, di na siya gitakwil. Sunod kining selos o kasuko. Kabalo mata nga sa storya, nasuko ang magulang na anak ug wala mosulod sa balay. Mao iyang kasukan nga nganong gausik-usik, nganong gidawat og balik. Pero ang amahan ni-explain nga to sa anak nga, anak, ikaw kanunay ang nga uban kanako ug imo ang tanan nakong katigayunan. Usahay, di kita aware nga nahimo na kitang pareha sa magulang nga anak nga dili mupasaylo ug magmaya sa pagbalik sa iyang suon. Kabalo ko nga ato ang mga rason nagkaedaiya, valid man ang rason na ito masuko. Pero mas laom mga butang atong tanawon nga if ever usa sa inyong anak, wala mo ko'y anak, inyong mga anak, inyong igsuon nga nawala o nibalik sa inyong balay, unta di ta mo mahimo pareha ning magulang nga anak nga nasuko. Kabaluman is our tendency nga magsuko tungod sa binuhatan sa uban, pero unta atong tanawon ng mas halawom nga butang atong pasalamatan ng Ginoo nga nibalik niya siya, especially kung 30 katuig nang wala mo balik sa inyuhang panimalay. Ang kamagulangan nga anak kanunay sa balay apan ang iyang kasing-kasing wala halayo sa amahan. Makasunod ta kanunay sa mga balaod pero walay kaluoy ang atong kasing-kasing. Balo mo kung naiusa sa inyong pamilya, naiusa ka membro sa pamilya nga anaara diha pero iyang hunahunag kasing-kasing halayo. Unta inyo tanang makabig na tawhana before na siya mubiya sa inyuhang panimalay. Sunod kining ang Dios na manuluyon. To be repentant, mahinulusulon means to come, to return home. Kaning process sa conversion, to turn one's heart to God, it is also to restore our relationship with God. Sin separates or distances us from God. Atong timan-an nga by the moment mabuhatag sala, nagpasabot na nga palayo ta, distansya ta sa Ginoo. Gihatagan ta sa balaod kung sa angay sundon ang 10 Commandments, gihatag sa tua, kabalo tag kung sa angayan o dili. Pero you chose to commit sin or to do the otherwise or the other thing. Muna nga ang simbahan, gihatagan yuta ng sakramento sa pag-iuli. Pag-iuli labi na karon si Manaha. Before ta mo celebrate sa Easter season or karong Easter Vigil kan Sabado, unta mga pisal ta. Kaghapon, napay na nga to sa katedral yatin sa Christmas. Kabalo ko na iuban ng anhi.
Before sa Christmas, ang maginikanan sa mga pari o nga paryente, adunay sa recollection. Dito sulod sa katedral, day nahitabo nga Oras Santa, Holy Hour. Ako ang nag-lead. Kay nga na may tradisyon sa diocese, kinsay bag-unaw dinahan, may mulid sa Oras Santa. During sa Oras Santa, di ko surtanan, pero at least kadaghanan sa mga kaparian nangumpisal. Nga naman, kinahanglan po mga pari nga mangumpisal. Kinahanglan nga na sila sa estado sa grasya, ilabi na kining kinabuhia. Niingon ako one time, nga bang mangumpisal pa mo ng pari? Natural. Wata kabalo. Kabalo sila nga, aduna po sila yung mga kahuyang. Makasala po sila. Mauna nga, pasalamat nga ang atong pari nagpadayon sa pagpuyo sa pagka Diyos nun o mapadayon sa pangumpisal kay nanikamot na sila nga mualagad kaninyo sa pagka maayong pari. Balayan ta? Sa dihang nakasala kita, bibiya kita sa amahan, usay gayon kita mubiya ang atong kinabuhi mahimong hawang ug walay kahulugan. Unta, di tayo maabot na nga punto nga akong balikon, wa na mo sa simbahan for many years, una may kaila nga wa na mo kwan sa simbahan, yan na experience ng dakong kahawang. Kung di tayo maabot sa punto nga inyong kaila, or higala, or kamo, bitbito na lang sa simbahan. Nga naman, bitbito na kay namatay na. Kay di man musud sa simbahan. Musud sa simbahan sa tulo ka higayon. Unsa man na? Bunyag, kasalog, lubong. Usahay, katong parokya ang gisaynan, ako'y mo volunteer og hatag og pre-Jordan seminar. Nga naman, medyo respect sa mga katekista, ibang katekista nga, dugay mahuman. Dugay mahuman og hatag pre-Jordan. Dahil sa kaparokya, 4 ka oras in taon, hatag og pre-Jordan seminar. Niyo ko nga, sige te, ako rin volunteer. Ako rin volunteer. Mondo nga itong 4 ka oras, nakuwara na 1 ka oras. Adunay mga butang, kabalo ko na i-guide sa diocese, ihatag na importante butang. Pero ko nila, kabalo ko ang uban na wa maminaw. Ang uban, makaliptan na pod. Let us go to the most important parts. Inyuhang katundanan, isip magulang, isip mangugos, o mga importanteng butang. Mauto. Motong tong uban nga nangaraan na yung kanang pangugos, natingala sila. Kaya nga nung 1 ka oras ra. Yung nga, I use my experience and I use what I learned in the seminary to teach you the most important thing. Kaya kung balikon, di man yung mahinduman tanan. Mga nagyapon, sige mo pangugos. O mo kasabot sa inyong obligasyon. Siguro gusto rin mo nga makakaon. O mahatag sa inyong mga gipangugos in Pasko. Pero di man na pinaka-importante. Adun na kita'y obligasyon. Muna, sakad, nahimong ko seminarista, usara itawang kinugos na ho. Usara gyud. Nya kato tayo murag ambush ba? Kaya giinan ko nga, Brad, ikaw na kuhan na kay parinti witan ni mo ni. Nya, ex-seminarian man. Iko, sige na lang. Ngano mang di ko gusto mga kuhan? Ngano? Wala ko kalingaw sa dwero. Kaduha, wow, kabaw unsa pag-supervise na bataa. Makita na na musimba-simbahan, mora na. Di ko gusto nga akong kuhan nga ako'y maangin nganong kaning bataa, nagamit drugas ngayon sa radiha, kay wa na ko magayri. Muna kung naimuhangyo, ako yung balibaran. Unta, itong balikon, kung na may kaila, gawa na musod sa simbahan na palayo, unang inahalan o tabang, inyuhatang tabangan o balik, sulod diri simbahan. Di na kanahimat yun na. At least kung basko pa, mas maayo. Kani, siguro, sa katong nasa layo nga part, di na ninyo maklaro na kani kabahin sa mercy and compassion of God.
Sa nasa likod kani nga picture kuan kini sa mga tawo nga naa sa prisuhan, mga PDL. Ako nang gipakita ninyo to show to you kung unsa gud ang experience dito. One time, diha man tay misa para sa kuan, para nila. Kanya giimbitar ko nga mo serve kasi seminarista mo time. Pagkuyog nako, before ko ni kuyog, duha-duha kong kuyog. Kay ang nakita no sa TV ngani una na ko'y bias daan. Yung ko unsa kay naasud, curious pa ko at the same time. Moto, ingat to ko, uban to mga parokyano, unya pagtan-aw para nako iko nga mura magdi kriminal or suspect ang manahong. Inosente man na yung mga babae, pero kadaghanan mga lalaki. Aduna na guidahang tattoo sa nangana. Pero sa pagsugod sa Santos nga misa, iba naman ay part nga Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Pagkanta ng apart, wa ko sabot sang gibati. Kabalo ko nga kasagaran kadaghanan tunay na buhat nga di maayo. Unya gusto nila ang pasaylo sa Ginoo. Nga ako murag naglimbat og balahibo na minaw nila. Nga gikan ko sa kasing-kasing ilang pagkanta. Lahi ra gud sa kanang mo serbisyo ko sa kada Domingo nga kanatang Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Murag na ba kanang kwanda natural nga paglitok o pagkanta. Pero sila lahi gikan sa kasing-kasing. Nangayo sila sa pasaylo sa Ginoo kay na sila nabuhat nga di maayo. Gunta di ta abot sa nga puntong nga mo na atong ilitok kay natay nabuhat ug masulod ta diha. Kabalutan nga kung apata experience mga gyud manang ako rang gi-share ninyo nga anay realidad sa sulod mga tawo nga nangayo sa pasaylo sa Ginoo. Unya sila sa pagpadayon sa Santo sa Misa, aktibo pa sila mukanta. Kumpira sa mga tao nga musimba kada Domingo. Aktive sila. Ang uban gusto gi mga lawat, madawat si Kristo. Kay kabalo sila nga nanginhanglan kayo sila sa Ginoo. Atong timan-an nga God is always seeking for us. He loves us first. Muni nga, di ba kung makasala ta, ma-feel tag guilt. Kaning guilt, kibutang na sa atong utok, atong kuan, sa atong kalag, para atong kalag, itong kasing-kasing ilabi na, to remind us to go back home. Balik ta sa Ginoo. Kay kana gibutam ginang purpose sa Ginoo pari ta makalimot niya, especially kung makabuhatag dili maayo. Mapuni ganiha kung ingon ninyo, ako mong balikon ng istorya. Kung makita mo tao usa ka makasasala nga mosulod sa simbahan, ayaw pugni ang mga tao. Pasagdi siya ug magampo diya sa kilid. Kaya nanginhanglan na siya sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Ang simbahan, mapaganiha, gingon, para sa mga santos, sayo po ni, para sa mga santos ug sa mga makasasala, ilabi na kini makasala. Usahay katong naa sa simbahan, maugyod ang mo kundinar. Kikatuo ta, nga anata sa simbahan, kalingaw, simba ta kadadlaw, luwas na ta. Wata kabalo nga ang tao nga makasala, naghinulso sa sala, mas duol pa sa Ginoo kaysa kanato nga sigsimba. Pwede pasabot nga, di na mo simba. Ako pong giyawag ang padayon mo simba, kay kamo baya ang naghata o kinabuhi yung simbahan. Lisod po ang pari nga magmisa sa rausa. Wa na'y mga tao. O po niya akong experience ng sa kaparokya, kada adlaw, tulo tayo manimba. Kung di pa na ako ibagting ang bell, di pa manimba. Mingaw ta ng parokya. Sa Domingo ta na puno, mo ito nga, usahay ko nga, kung sa kayo metabo ni parokya, kung mamatay na ng matiguang nga, tulog ka buok. Wa na sorry, manimba. Mapod nga, unta, inyo pong rekruto na inyong anak, kapo nga, mupadayon sa inyong nasugdan. Kaya basig, mawala na ang manimbahay, kaya wa na'y na-recruit.
Sa katapusan niya kani part ato timan-an niya kani nga story sa prodigal son usa kini ka story kabahin sa paghinulsol. This is not about punishment kay wala man ta kadungog nga gikasab-an gikondinar sa amahan ang iyang anak nga ni Biya, but a restoration of relationship, ang pagbalik sa relasyon nga nabulag tungod sa sala. The father, ang amahan, is always there for us, who watches katanaw kanato, embraces us, nagakos, o nag-restore sa atong dignidad. O if ever, kamo nang luod mo sa parokya, tungod sa mga pari nga na, unsa pa, nga nabanak sa garang kanina nga alagad sa simbahan, kasabad sa pari, di napakita. Or ang inyong pinalanggang padre kura na transfer, gibalhin sa obispo, wala mo ganay sa baong kura, ang uban, di na musimba dinhi. Ato nas pikas lungsod musimba, kay tuwa ilang pinalanggang kura paroko. Unta, di ta mo nga na, aton inyong timan-an nga, magpadayon ta mo pagpangalagad, kay unya ko ning share, nga kining pagpangalagad, di man para sa pari, kundi para sa Ginoo. Karon nga time murag kinahanglan ta og break before ta mo continue sa atong tawagan ni next last ka topic. Siguro balik tayo mga 10:45. Okay lang. Okay lang ba? Break sa ta.
Maying buntag sa tanan. Mangutana lang mi asa na ang attendance sheet nato kay murag na nangita kung ay mo sign unta sila. At ako no sa likod. Ang lay ministers na dari sa atubangan.